Sakop na sa Area of Responsibility sa 10th Infantry Division, Philippine Army ang Valencia City, pipila ka mga munisipalidad paingon sa habagatang bahin sa probinsya sa Bukidnon. Kini subay sa direktiba sa Eastern Mindanao Command, 2 ka bulan na ang nilabay. Matud ni Major Mark Anthony Tito, ang spokesperson sa 10th ID, nga usa ka dakong hagit alang sa mga sundalo sa 10th ID ang bagong tahas nga mas napalapdan na ang ilang AOR. Hilabi na nga nahimong sumbanan sa ubang probinsya ang naangkon nga kadaugan sa Davao Region human madeklara nga insurgency-free region niadtong milabayng tuig. Ang area sa 10 ID sa Bukidnon is not the whole Bukidnon province. Ang atong area is Valencia City, Maramag, Quezon, Don Carlos, Kitaw-Taw, Dangkagan, Kibawe, Kadingilan, Damulog. So, mao na ang ato ang area no sa Bukidnon province. Talakag is under the 4th Infantry Division. Oo, 4 ID. So, ang bag-ong area na to diha is the Valencia, Maramag, Quezon, Kadingilan, and Don Carlos. Oo. Then San Fernando Bukidnon. Oh, the whole na. Dati manggod, previously, selected barangays of San Fernando. But now, whole San Fernando Bukidnon is gihatag na sa 10 ID. Adunay presensya sa mga communist terrorist group New People's Army ang mga lugar nga gidugang sa AOR sa 10th ID. Susamang mga estratehiya nga gigamit sa Davao Region ang gamiton sa 10th ID aron mapuhag ang rebuilding grupo nga naglihok sa ilang bagong AOR. Ang ginabuhat sa Army is almost the same. No? Kung unsa ang amuang, because we have the same campaign plan, we have the same concept. Ang kaibahan lang is ang stakeholder support no sa other regions is kinahanglan pagid nato pakusgan siguro no that is why na kita sa 10 ID no ang atoang effort sa other regions is we are trying to ibuhaton dito kung unsa nga atong nabuhat diri sa Davao region. So that is why nga syempre dili mo nato area previously we are establishing our relationship no sa mga stakeholders, not only sa ato ang mga local government units, sa local chief executives, kundi pag maingon tag stakeholders, even the private sectors, no, mga contractors, mga landowners. So kinahanglan gid nato sila matap ug mapasabot to help us combating insurgency sa ilahang lugar. Magpadayon ang whole of the nation approach hilabi na sa conflict affected areas ug mga vulnerable communities aron dili na makarecruit og mga miyembro ang rebuilding grupo nga mokontra sa gobyerno. As long as naapay ga support nga mga organization or tao sa armadong grupo, naay sila chance no nga mag-strive. Kay na pa may gahatag og information, napay gahatag og pagkaon, napay gahatag og mga gikinahanglan nila. So mo na dapat atong i-cut off. So that is why nga karon nag-conduct na dito og community support program para ma-neutralize nato ang mga members sa ugmos, and then gipakusgan nato atong mga stakeholders engagement dito no na sa establish og nindot nga relationship no. Not only actually ang importante man gud is muuban sila sa ato ang kampanya against terrorism, against insurgency. Nagtuo ang 10th ID nga ang kanunay og lig-on nga suporta gikan sa mga stakeholders ang usa sa mga makatabang aron hingpit nga makab-ot ang gikahinaman nga insurhensiya. Ang difference jud no sa Region 11 compared sa other regions no is the stakeholder support. So kumbaga diri amang gud sa Region 11 no with the leadership of our different governors, mga mayors. They are the ones leading no ang counter insurgency. So sa diriya pod no ever since nindot ang ato ang pagkabuhat no o pagkatrabaho no sa ato ang mga community support program hangtod nga na-organize nato sila into people's organization. Ibig sabihin, after siya ma-clear, wala gyud gibiyaan no sa atong kasundaluhan ng area. We ensure na ang katong mga former members of the underground mass organization is ma-organize into people's organization which is self-reliant and sustainable ang ilang livelihood. Positibo ang panglantaw sa 10th ID nga magmalampuson sab sila sa ilang tahas nga mahimong insurgency-free ang mga lugar nga sakop sa ilang bagong AOR sama sa ilang naangkon nga kadaugan sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.